Sulbad ng panihapon, bunbun. Hello guys, it's me again. Producing another video. Producing again. What today guys, ang pain. Yung jadi pinaka normal nga pagkaon sa isda. Stingan na to kung napapadiri sa tong favorite spot. Okay. Buka lagi si Tonyo og kwan. Strike na gid si Tonyo og isa na pagka tilapia nga kwan. Aruyo. Tilapia nga aruyo ra gid. Sakam ra gid siya guys. Kasim ka. Marok kay ka. Tilapia nga aruyo. Safety na to kay basi kung makabuhi pa. Hindi nakabuhayan ang doon na. Kasim ka. Binigay ba? Bitas pa niya na ba? Kasim. Ikaw ra day ha. Tilapyang tunay ay tilapyang tunay. Tuhogon ta danay. Hindi na ulunod na. Piyansa. Sabi ka marong tinukban eh. Tuklo-tuklo din kayo tagdagan. Pag malipat ka. Ato na sa sagbutan. Ikaw gana. Kana diha dako lagi kina. Sakam. Tak. Bik magim ko ha kay. Dako ya puno. Dako. Luksuhan sa kung di mo ko eh. Tak. Mas ulo yo. May mga tilapia nga mga tunay. Pero grabe ka lisod kwaon. Di pa mga tilapia nga sa ubos nga. Nakuha naman gusto nyo. Champion. Bonbon zero. Nahuli na rin sa wakas ang tamban. Pambansang bangus ng sapa. Ano to? Uy. Tabon na. Sayang. Maramon. Nakuha eh. Ay, scripted. Yatot. Kaog itat sa mon. Kadom, joke lang. Nara na may idea. Sa tuma lang eh. Nga may gamay rin nga paon. Kaon nyo po na eh. Mangtas kang isda ka. Wak kay kadlok. Wak kay kadlok ha. Alay mo eh. Labay. Labay ah. Ano mga klase pang labay man. Dito to. Hari na. Kuha nagtunok na eh. Nakakuha si Tonyo. Og istang tambasakan. Tampogon. Okay. Okay na. Taster mo. We got the company. Tara. Labay dia. So, ara sa imo tanan ng isda. Ha? Nabusog na siguro nagpinaulayan na eh. Puro tayo kalata nga lago. Wala pa gyapon na kuha ang isda. Patay stokan. Patay. May tunok pa niyaw.
Ay, blima. Yan. Dalawang hito for today's video. Ay tamban, ay bangos, ay bulisan, ay burot. Karaw. Ara nga. Oh, sus. Mananap. May paggamay kayo. Ha? Nan, gamay kayo. Isdang tawilis. Gabi nga lago. Parang gamay yun. Oh. Kuha ang mga tamban. Hindi na gini matuhog yun bay. Tuhog pa. Nan. Grabe kagamay nga. Bote. Grabe kang ilngig. Kadako kay pak. Pak na ba kung kaya. Miras kita eh. Ha? Ba, bayat. Atok sa paksi mo eh. Tuhang ulang guys. Ikaw dahil sige bira-bira ha. Binakugunsa. Karon kaya di mo ka matuhog. Unsaon man ka. Butang ka diha. Kaning kamot. Ano na? Tamban? Tamban. Tamban. Ano? Be, pakita bon. Ikaw may killer sa mga tamban bon. Ay, ati nalap. Wala ka. Kuha doy. Guys, bigay pusta kay wala na tayo wate. Mga tong wate, mga kuritoy na lang. Muranag mga nagmatoy na tayo. Muranag isa na eh. So guys, nay ulang sabok. Yabol yun. Tilapia. May hito. Hito na. Sulbad na. Sulbad na. Sulbad ng panihapon. Bunbun.